Salamat sa alaala ha, muli na ko. Nagdako na ko, Perse. Balikan, di ka. Gusto ko, magbago ka. Pa! Oy, nak! Sa may ato! Pa! Nakibulag na ko ni Perse. Renz, siluas papa ha. Bata pa manguga niya. Gusto na ko ba nga mahuman pag eskwela? Dili lang sa nang uyab-uyab. Pa, salamat sa imong pagtambag pa ha. Pa, ayahay na akong paminsan. Renz, manay gusto na ko si mo ha. Focus lang sa akuan. Kining eskwela. Asar ko ng uyab-uyab gud. Gani pa no? Sana manggod, unahon tayo. Please, di ko gusto magbulag ta adto ni kabe. Wara jud o. Rins, di ko gusto magbulag ta. Hala, sila Rins. Patay na si Percy. Paunsaon man ako ni. Ano ko bi? Renz, ay kabala ka. Ako'y badlong anak. Perse! Ngano ipamugos min dyan mo yung kaugalingon sa kong anak? Nakikbulag na ganin ano, kay gusto na ko makahuman pa mong eskwela bago mo magbinyo-minyo. Unsa man taong ka, ay nag-apas-apas naman ka. Kali namang panahon ron. Sige pa, babagi na pa. Babae man ka, dapat dili ka mag-una-una kay babae man ka. Bata pa kayo, uyab-uyab na. Wa pa gani, pauman ni school. Hala, nagbulag. Mana, Perse. Gamay pa ka. Uyab-uyab man ka, kuya. Sakit na. Uy, salamat sa pagtambag ha. Sakit kayo sa kuha ba nga magbulag mo. Da, kasaban si Papa. Pero salamat ha. Gidawat yun ni mo akong tambag. Salamat kay Perse. Di mo kong nasabtan. Ay, salamat na ako na ka rin. Perse, ikan karon. Amiga na lang ta. Salamat sa alaala ha. Kaloy, si Perse oy. Kahilak. Muli na ko. Ayaw mo, uyab-uyab. Saban si Mama. Aha, inadako na ko, Perse. Balikan, di ka. Agtuon, be. Ako, di ko uyab-uyaboy. Ba't mana? Renz, nagbulag na mo? Nagbulag na. Nanong mali ay? Renz, pwede ako na lang ka? Okay, bayot. Tira sa laasan eh. Mana, bayot? Hala, bunal. Dagan ko, be. Sige, Renz. Mulali, Renz. Para magbago. Dagan. Dure ka, ha? Run. Ayaw rin! Gusto ko! Magbago ka! Ilak lagi, tagam. Kasagit mo ba yun? Kaya lagi, biga-biga.